Good day, church. We now invite you again to join us in worship and in listening God's word this day. Let us all rise from our seats and let us prepare our hearts before the Lord as we worship Him. Our loving God and Father, we thank you, O Lord, because we understand that we are gathered this day because of your grace and your faithfulness. Father, prepare our hearts, O God. May you cleanse our thoughts, our hearts, O Father God, in any unrighteousness, O Lord, as we come before you in worshiping you and in praising your name, O God. Cause our hearts to focus in you and to give glory to your holy name alone. In Jesus' mighty name, amen and amen. Advance Merry Christmas to everyone. In this Christmas season, let us be reminded that we already received the greatest gift, and that is Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Romans 8 verse 1 says, "Therefore there is now no condemnation for those who are in Christ Jesus." As God's children, we can approach God with confidence because we are no longer condemned and we are already belong to Him. Amen. This is God's amazing grace for all of us. Amen. Let us all worship the Lord and praise His holy name. Worthy
name alone be glorified. It is our desire, O Lord, that you alone be exalted. Thank you, Jesus. Lord, I long to see you glorified in everything I do. All my heartfelt dreams I put aside. See your spirit moving power in my life. Jesus, Lord of all eternity, your children rise in faith. All the earth displays your glory, and each word you speak brings life to all who hear. Lord of all of creation sings your praise. In heaven and earth, Lord, we stand. Hearts open wide, being exalted. Sing it again. Lord, I long to see you glorified in everything I do. All my heartfelt dreams I put aside to see your spirit moving power in my life. Jesus, Lord of all eternity, your children rise in faith. All the earth displays your glory, and each word you speak brings life to all who hear. Lord of all of creation sings your praise. In heaven and earth, Lord, we stand. Hearts open wide, being exalted. Lord of all of creation sings your praise. In heaven and earth, Lord, we stand. Hearts open wide, being exalted. Being exalted. Being exalted. Yes, Lord, be exalted. Be exalted, O Christ. We praise you and we thank you, Lord, in Jesus' mighty name. Amen and amen. Greetings, grace and peace sa tanan ng Ginoo karong adlaw. Magahisgot ta karon sa pagani ni Jesus Christ, but really more sa iyang pagkatao isip Ginoo. Kaya niya pagani sa kalibutan may gitawag sa English of incarnation.
So, karong Domingo mag-isguta siyang pagka-Dios, sa sunod Domingo mag-isguta sa iyang pagkatao. Kaya duhaman ka nature, inayahan na naa kang Kristo Jesus. Yung tao siya, pero Diyos siya, pero tao siya. Kaya nasayta nga siya ang pinaka-controversial na tao ng kalibutan na. Bisan pa siyang pag-abot, o sa iyang pagkahinagayod, sa iyang kamatayon, sa iyang pagkabanhaw, isa sa iyang pagkayag, o sa iyang mga pagtulunan, daghan kayong ni-question niya. At the same time, mas daghan ng ebidensya nga buhi siya, tinuod siya nga Diyos, o tinuod sa siya na tao. So naglawang ko nga we can learn more about Him, sa iyang pagka-Diyos, na mas musalig ta, mitras kita ilang pagayod kaniya. Kaya kining atong yagihan karon first time ni nga, di ko kalimutan, nag-celebrate o Christmas nga doon ay pandemic. Why nagunahuna nga tanang tao magtap-tap kung mag-istoryahanay. Kaya sa una magtap-tap kawatan. Pero karon tanang tao kawatan kay magtap-tap naman. So mo yung mga butang mga kaisunan nga hope ko na mas stirred up ang atong kasing-kasing o nga dili ta mawagtan sa atong focus nga dunay gibuhi nga paglaom. So atong i-refresh ang atong pagtuo diha sa Ginoo nga mag-celebrate unta ta nining Pasko nga si Kristo jud ang focus, siya jud ang sentro. Dili na ta mawagtan nga shopping ta, busy jud kay ta mag-shopping jud ta, yanagid ta mga gihanda para sa gabi, labi na sa New Year and all of this. Kaya atong kinahanglan ihanda maayo magyud ang atong pagtuo, pagsalin, labaw sa tanan sa atong kasiguraduhan nga bisan motuwan pa ning kalibutan, bisan maunsa pa ning kalibutan, doon na kay kasiguraduhan nga naa kay Kristo. Amen? Doon na kay padungan. So, barog ta magsunan o mag-ampo ta. Yes, Lord, different ning Christmas. And since March, nagagulo ang kadaghanan sa kalisdanan tungod sa kadalasang pandemic. Ba't kami mga katawhan nimo nga imo nang i-set aside, bilainan nimo kami aron sa kamayaan sa pangalan kami magadala. Kung magasampit kanunay kanimo, dili sa aggulo sa kapait, kundi magasampit kanunay nga dunay kasiguraduhan kalipay. Kung nasa kibaw mi sa matagsampit na mo sa among Dios nga nasa langit, kung namin hinaminaw sa kanamo pinagis mo balang Espiritu Santo, nasayod kami nga dili mo pasagdan. Sa mga kami nag-ampo nga matapusan nga namin ikaroon, o Ginoong Diyos, imong ilikay sa tanang kadaot, labi na sa tanang sakit, labi na sa COVID o kan. Kung nag-ampo usab kami, nga ang among pagtuki may tungkol sa imong anak sa iyong pagka-Diyos, di lang tayo makapalapad sa among pangunahuna, may tungkol kaniya, kundi makapalaw, makapalikuon sa among pagsalig, diha kanimo. Kaya we need you, Lord. We need you more than we need you yesterday. We need you more, O God, tomorrow and the days to come. Kaya nasayod ni sa kalisod ang maabot ng mga adlaw. At salamat sa imong anak. Salamat sa imong pagtawag ka namo. I pray that you speak to each and every one of us in a fresh new way, giving us greater hope, greater love, greater confidence that those who are in Christ Jesus will never be condemned. And this, Father, we pray in Jesus' name. Amen. Amen. So, malipot ta, na. Ang title sa atong pagtuon karon is The Deity of Christ or ang pagka-Diyos ni Kristo Jesus. Ako na yung gikuha sa ASB Bible Study Guide. So, upat kabutang akong i-bring up karon aron mas makasabot ta o atong mas ma-affirm, mas malikupon ang atong picture, complete picture or biblical picture sa pagkatao ni Jesus Christ. Umaw kami upat ka mga butang that Jesus Christ is fully and completely divine. Siya, Jesus Christ, buos o hingpit ang pagkabalaan. Jesus Christ is fully and completely human. Si Jesus Christ, tibuok, tinuod, hingpit nga tao. Ikatulo, the divine and human nature of Christ are distinct. Sa ito pa, ang iyang balaan o tohang kinayahan, lahi.
Ang divine o human nature ni Kristo Jesus o ang iyang balaang tawhan ng kinayahan hiusa kayo diha sa iyang pagkatao. So, hisgutan nato ang pagka-Diyos ni Kristo Jesus sa different passages sa Bible na nag-demonstrate nato nga si Jesus is fully and completely God. Ulikon ko, Jesus is fully and completely God. So, John 1 verse 1 o John 1 verse 14 and 18 atong basahon. So, wala pa'y nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. 14. Ug ang pulong nahimong tao ug buyo uban kanamo puno sa grasya o kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya nga iyang nadawat ingon nga buktong anak sa amahan. 18. Wala pa kayong tao nga nakakita sa Dios, ang buktong anak nga Dios, ang buktong anak nga Dios nga pinangga kayo sa amahan, maoy nagpaila kaniya. So we see here in chapter 1 verse 1, 14 and 18 that Jesus Christ is the Word, siya ang pulong ug Dios siya. Nga nipuyo siya, way pulong nga nipuyo ni kalimutan na kundi lamang siya. Siya lang sa puno sa grasya o kamatuoran. Kung mingon si Juan ni nakita na mo yung himaya, that was the transfiguration that happened na sila tulo ang nakakita. Kung makita ang himawa sa nato nga, mingon siya, wala nakakita sa Diyos, sa buktong anak sa Diyos. Apan, kining pinangga ang anak sa amahan, iyang ipaila, binigyan nato. So, John 20 verse 28, si Tomas nga nagduda ni Kristo Jesus, iyang nakita kayo, pinagi sa mga sama ni Jesus Christ, na buhi kayo siya, kaya walay tao nga mabuhi, ubangon after 3 days, ikas kamatayon. So, sa dahil sinati ni Tomas, ningon siya kang Kristo Jesus, Ginoo ko o Diyos ko, in John 20 verse 28. So, Romans 9:5, si Pablo sa ningon, kaliwat sila sa mga patriarka, mga Hudyo, kini. Sa ilang kaliwatan na tao si Kristo. Ang Diyos na labaw sa tanan, dahil utahang to sa kahangturan. So, si Pablo din iya isulti nga Diyos si Jesus Christ, labaw sa tanan, ug ang ayan dahil hangto sa kahangturan. Ipakita sa Philippians chapter 2 verse 5 and 7. Sa sisulat ni Pablo din isulti siya, angayin ninyong batunan nga ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Verse 6 atong emphasis, bisan siya Diyos, wala siya mabugos na magpabiling tupong sa Diyos. Hinuon sa iyang kagalingong kabubuton, gibiyaan niya kining iyang katungod kung nahimo usaka o lipon na tao siya sama sa kasagarang tao. Titus chapter 2 verse 13. Nagsulti, kinahanglan ingon nini ang atong pagkinabuhi, samtang nagpaabot kita sa bulahang adlaw nga atong ginauman. Inipadayag na sa himaya sa atong gamahanang Diyos ug manluluwas nga si Hesus Kristo. Hebreo 1:3-8. Naglarawan siya sa himaya ug diha kayo kaniya ang kinaiya sa Dios. Siya man nagpuput sa dibuok universo pinagi sa iyang gamhanang pulong. Tapos niya hugasi ang mga tao sa iyang mga sala, bilingkod siya sa tuo sa Dios dito sa langit. So kaning Hebrew makita sa nato dinhi, mo refute ni no, mo sumpaki ni, mo bungkag ni, mo bangga ni sa mga pagpuput sa mga tinhuan nga baliko kaayo nga ilang i-project nga ang Ginoo bata pa siya, no? Nagpuput siya, pero bata gihapon siya, nagpuput siya sa tibuok kalibutan. Okay? O nakita nato dinhi nga dili mao. Kay ang Dios gikuptan niya dili lang ang planet Earth, kundi ang tibuok universe, ang tanang mga stars na nadina is part of the whole universe. Iya gikuptan pinagi sa iyang kamot, dili. Ang Biblia nagsulti nagpuput siya pinaagi sa iyang gamhanang pulong. So mayon siya dinha ka planet Earth, dinha ka Mercury, dinha ka Mars, dinha ka etc. Kung ay mong pagbangga kay na namoy kagalingon ninyo agi anan. Tapos niya na ngayon tugasan ang mga salasta ng tao, asa siya karon bilingkod sa tuo sa Dios dito sa langit. So di ba klaro kaayo na si Jesus Christ is God. Sa verse 8 pa yun sa chapter 1 sa Hebrew na ingon,
Apan bahin sa iyang anak, mingon ang Dios, ang imong trono, O Dios, mulungtad hangtod sa turan ug uban sa ustisya maghari ka sa imong gingharian. Verse 8. Mingon usab siya, sa sinugdan gibuhat mo Ginoo ang kalibutan ug sa imong kaugalingong mga kamot gibuhat mo ang mga langit. Now kung tanawon nimo ang libro sa Hebrew niya, which I really encourage you to please read your Bible, kaya nga jud ka nga makakita ka sa mga diamante, sa mga gold, uban pang precious stones na makita nimo unsa ka anindot ang Ginoo. Dili siya minugna og tao, di siya binuhat og kamot. Okay, ug ang iyang pagka-Dios is sophisticated above sa atong pagsabot nga makita nato dinhi sa verse 8 ug sa 10 nga ingon siya ang bahin sa anak mingon ang Dios sa to pa ang Dios samahan mingon ang Dios samahan ang imong trono o Dios mulungtad hangtod sa kahangturan so naday laging harian si Jesus Christ. No, he was speaking to his other person, his God the Father. He speaks sa adiyang lain ng pagkatao nga mao ang Dios na anak. Mingon siya, ang imong trono mulungtad hangtod sa kanturan uban sa ustisya maghari ka sa imong gingharian. Ug sa verse 10 ingon siya, sa sinugdan gibuhat mo Ginoo ang kalibutan. So creator si Jesus Christ. Kasi ang kagalingong kamot gibuhat ang mga langit. Kaya nasayod ta in chapter sa John chapter 1 nga ingon siya nga ang sabi walay gibuhat ang Ginoo nga wala diha ang pulong, na din ang pulong na uban gayud. So, si Pedro, sa 2 Pedro 1:1, nagsulat, gikan ni Simon Pedro, nga sulugoon ng apostol ni Jesus Christ, o Hesus Kristo. Alam kanila nga nakadawat sa pagtuo, nga sama kabilinhon sa among pagtuo, pinaagi sa pagkamatarong sa atong Diyos o manluwas na si Hesus Kristo. Si Peter himself, si St. Paul himself, si St. James mismo, nagsulti sila pirme si Jesus is God. Na makita sa nato din si Pedro lagi dili siya ang atong simbahon para ta makasud sa langit. Labaw sa tanan, gipatay din sa Ginoo, gibungkag niya kung basa lang ta sa Biblia ang pagsampit og mga minatay. Kay bisan unsa pa na nato sa kapinangga o sa takapinangga nila mitras buhi sila, once they are dead, they are dead. Patay na gyud na sila ug ang imong paglaom putol na gyud na dinha. Mabitang di gyud ta kalawom og tawo kay kinabuhi sa tawo mubo. Apan si Kristo Jesus na namatay, apan nagbanhaw o nibalik na to sa langit. So, bisan pa ni ini ng mga passages, daghan gyud akong ni-challenge ni ini. Pero atong makita na niingon magod sila, na si Jesus kuno ni-claim nga siya Ginoo. Which is sakto man atong makita later on. O daghan ang ilang pag-challenge nga ingon sila na ang iyang mga disipulo may naghimo niya nga Dios tungod kay nagkaibuhat man ko siya daghang mga maayong butang alang kanila. Diba anak man ta kung isay makabuhat na itong mga maayong butang makatabang itong imong Ginoo. Okay? Yan isulti sad sila dinhi nga kas kato si Jesus Christ para niya wa man to siya kana may man to siya nga preacher o teacher. Parehas sa ubang mga relihiyosong mga leader na may kaayong mga multi. Pero ato mang makita din nga si Kristo Jesus, iya yung natataw o nakaibaw siya nga siya Diyos ikan sa langit nga niya sa kalibutan. Kaya doon ay mga rason ni ini, o kanyang mga rason mao, number 1, siya lang ang magtutudlo o magani ang tanaw sa uban niya, nga dunay Diyos nun nga otoridad. Siya lang si Jesus Christ ang dunay talagsaon nga relasyon sa iyang amahan. Si Jesus lang ang ni-self-designate o nihimog title sa iyang kaugalingon nga kinutlo ra sa niya ngadto gyud sa daan nga testamento. Nga siya ang anak sa tao. Si Kristo Jesus lang ang nihatag og emphasis kanang kabuk-aton sa iyang identity kung kinsa siya. O si Kristo Jesus lang ang mudawat og worship. Mao na nga si Jesus Christ lamang ang nakikitupong. Okay? May pagnaog niya, wa siya makitupong. Pero din sa kalibutan, sige siya sulti nga equal sila sa Diyos Amahan. So, tanaw na ito ang matagpunto ni ini. Punto numero 1. Nga nang mutuog kita nga si Jesus Christ, mao'y Diyos, gawas niya ato atong nabasa. Tungod kay si Kristo Jesus dunay divine authority.
Nasayta nga daghang mga magtutudlo, mingon sila, si San Pablo ni sulti ni nani, si San Pedro ni sulti ni, si Jesus Christ ni sulti ni, or ang Ginoo ni sulti ni ana. Di ko sila mingon, ako ni sulti ko ni ini. Di sa ka-claim ana. Kay messengers naman sila, mensahero naman sila. Pero si Jesus Christ always say something with weight and authority. Marasuman siyang pagwali sa Matthew 7, makita na taas nga na iyang wali. Nga diha sa Matthew 7 verse 28 to 29, akong basahon, sa pagkawan ni Jesus sulti nining mga putanga, ang mga tao na tingala sa iyang pagtulunan. Ngano natingala sila? Kaya nakita nila nga lahi siya sa ilang mga magtutudlo sa balaod. Kaya iyang pagtudlo inubanan sa otoridad. Nagsulti siya ba nga as if ang balaod gikan niya, and which is really true. Kaysa iyang mga pagtudlo, mayon magod siya, kani ato gisulti ni ngayon ani, pero karon musulti ko nga mauni ang tinuod nga meaning. Ang iyang gikutlo ang lain-lain nga mga balaod nga gituis o gipangubo sa ubang mga magtutudlo sa balaod sama sa anger. So naguna-una ang mga katawhan, amang ningon siya sa Matthew 21 sa 22, kani ato nakadungog mo na ayaw pagpatay. Kaya mapatay din ka, manjud ka. Pero karon musulti ko, kung masuko ka sa imo igsuon, akong i-expound na gamay din na walay kay sakto nga rason gani, o imong kagbuang, imong pasampatiran, lundaan, musulti pa ka o mga batik kay ng mga utang, then manubag ka niini. Sa kaula, ningon siya din sa kaula. Kaya ito nakadungog mo, ayaw pa panapaw. Sa kaya sa pagpanapaw, kanarang actual jud ka, nga nanapaw, nga dili mo asawa, dili mo bana, nakikilawas ka. Pero si Kristo ningon, pero karon ningon ko kaninyo, ang tanan nga mutanaw sa babae nga dunay kaibog sa iyang kasing-kasing, nakabuhat ng pagpanapaw. Sa diborsyo, ningon siya nga, kaniadto nakadungog mo, nga kinahanglan dili ako makibuwag mo sa iyong asawa, kinahanglan dunay certificate of divorce. Pero karon musulti ko ninyo, kung makidiborsyo mo, kibuwag yun mo nga anol yun ni aman ang murag wanay joy bili ang inyong kasal, kana buhaton lang ninyo kung dunay immoralidad nga gibuhat ang imong partner. Okay, niya ako lang nag-touch mo tani gamay ni nasayta, pwede mo makibuwag, pero di kinahanglan magbungkag ang inyong kasal, mo lang kasi kung banaw sa imong asawa nga badlongon, nga labi na ang bana nga di mangita o kwarta, nya badlongon pa jud kaayo, maulata pa, uban pa din ha, nya labi na bilabtan ang imong mga anak, aw makibuwag di ka na. Mingon jud ka nga, minyo gyapon ta rin ako magkuyog uban kanimo. Okay, mausa na sa babae, mausa sa lalaki kung siya magkaibinuangan sa iyang asawa. Pero balikon ko, ang rason na yun nga ang inyong kasal ma-dissolve is kung siya nakighilawas kung lain nga bana or asawa. So manang iklaro ni Jesus Christ nga ang kaning mga dapita. Yan, ingon pa siya sa kanang manumpa ka. Okay, kanadto kadung mo ani, pero karon isulti ko mauni. May tungod sa pagbaw sa retaliation, para ninyo, kadungog mo sa una, eye for an eye, kuhaan ka dunggan, kuhaan sa dunggan ang imo sa kontra, pero karon may mo kaninyo, dili ka mo batok sa nakasala nimo. Kay kung bisan pagkagsagpaon ka, imong dadag litsyon, bawsan mo litsyon, di ka bawsan nimo o pusil, patsyon. Okay? So muna nga, bisan sa love for the enemies naman siya, kaya ito nakadungusad mo, kumani mo, kasi lagi ang nasilang mo. Pero karon, niingon ko kaninyo, nga ang inyong mga kaaway, iampo, ang higumaan, o iampo ang mga naglutos ninyo. So makita na to din ang klaro kaayo, nga authority with Jesus Christ, kay siya man naghatag sa balaod, siya man ang Diyos. Iyang pwede niya ipataas sa eksakto nga standard ang balaod, kay kitang tao ato yung ipaubos ang balaod. Tanawa na mo ni balaod, social distancing, dili ka magmask ka, etc. Kung naa ka sa gawas o naa ka sa bawang magkatawan, kung sa medyo ng mga tao makalimot o magsigil yung padayon o meeting.
Bisag ang virtual nga mga party-parties, basta lang. Pero dito mahimong way party ba? So, di ko kasabot na para lang ipakita nga ako na eleksyon na hindi mo ginamusra. Why? Why do we always use everything na gihatag sa Ginoo nato for our own purpose? Nganong di man yun nato magamit na for the purpose of glorifying God, exalting God, mapataas siya, mailhan siya. Ano kita nga din mo sa ligda? Food for thought. We love ourselves so much. Mana nga Ginoo nagsulti din hinga. Wa ko kailan ninyo sa mga tao nga nagsimba. Sa mga tao ko na reliyoso kaayo, nga nabuhat ni Amy, nabuhat ni Ana, mga nindot ng mga buhat ko ng mga ng Ginoo, wa ko kailan ninyo. Makita na nato sa Matthew 7:21, nga kinsa ni klase nga mga tao. Iyan yun nagkiklaro ha. Hindi mo siya, dili ang tanang magtawagan ako Ginoo, Ginoo. Makasulod sa kingharian sa langit. Kung dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga sa langit. Balik-balik yun eh. Katong ipangita siya sa ginikanan, yung islawin, pag-awas ko na siya palihog, kay nabuang na siya, kung punay kaon, ningon siya din, kaysa man akong ginikanan, kaysa akong maigsoon, katula, naminaw, o, gisunod sa kabubuton sa akong amahan. So, emphasis of the will of God is important. Sumungutan natin sa akong kagalan, kinsa man kabubuton, ang imong pagbuyo karon, kinsa kabubuton sa imong pagbuyo karon. Nganong inana ang imong pagbuyo? Nganong inana ang imong pamaagi? Nganong na mas para mo nakautang ka kabubuton sa kaning tawhana sa akong pamilya kinsa ni kaysa makatanaw ka mga nakautang ka kabubuton sa Dios. Kay ang tanan-tanawan ni karon sa una libre ang tubig. Karon dili magdugay sigurado ko gan sig kag maskara niya gag exercise ka nakita natin ana daghang na collapse nga matay nga kabataan naman kay every time nga nakawa man kay oxygen. Imo gi-screen ang tanang mga kailangan nimo hanggapon kay imong screen ang virus, gi-screen sa nimo ang tanang mga elemento din ha. One of these days, I don't like to be around to have that. Magdana ka o oxygen. Upalit na kaasta sa imong hangin. Tanan na atong nadawa sa Ginoo, gi-take for granted. Wa tay mga batasan ng kita mga katawhan. So muna na ako na inyong kagulingon. Imo ba yung gila? Asta ang imong kusog, asta ang imong pangunahuna, asta ang ni-function imong mata, ni-function ang imong tinae, makalibang ka, makahihipa ka, imong heart, makadakan ka, pero dali na kaputasan. Well, even then, bisag sa imong edad, nag-recognize gikan na sa Ginoo, or you take things for granted and just forget about God. Pero mudagan ko sa Ginoo kung ano ang problema. Mahangyo ko kay mag-isod ko sa akong kanunan. We should appreciate God every day. And whatever word gihatag sa Ginoo na to, ato dyan ang pasalamatan Ginoo. Salamat, Ginoo. So kung mayroon ta kabubuton sa Ginoo, mutapos na sa another year, 2020, 2021, abot na lang ang COVID, kadaghanan na to, wag hapon ni susi sa kabubuton sa Diyos. Muhimo gyud ko tag atong kaugalingong mga pamaagi. We live life as if kita ang nakatagian niya. Do not forget, because every day behind you, in front of you, beside you, above you, under you, is COVID-19 and willing to kill you anytime. O karon pag yun ni mutate pag yun ni siya. Nga ang sa England right now, ni yung season ni naglahi na yung pamagiwala lang kung ibasa kay sa buntag ni hindi lang kung sa mga importante na messages. Bisag vaccinated sila. Nag-vaccine sila may ako na nag-vaccine. Iusap sila na social distancing gihapon, maskara gihapon, mao gihapon. Mura kay bakit na kung vaccinated ka, mura okay, kung butang talaga through 3 months na ni ang effect na ni, mura kong invisible, di ko matutla ni COVID. Bisag di ko kakita niya, sige pa kung naspagan, di ko matumba. Kaya this is how we see life. There is God, pero we do not see God. Unang ato siyang i-reject, ato siyang kalimtan, ato siyang ibutang sa daplin all the time. Kaya di man siya makita. Parehas sa COVID. Kibaw ta kung sa protocols man eh, mag-mask ka, magawas ka, mag-shield maganing ka, kung sa mong balay, mag-ilis ka dayo, etc. Protocol sa Kristohanon, mubasa dyan ka, muampo dyan ka, mga liya dyan ka, mga ka sa ginugtabang na magpuyo ka kasi nabuhay ng Diyos nun, balaan, huwag ka saway ang masilingan na binangin mong pamilya. Niampo ka, unang ampo na tapalauga ko ni Ining, tagay ko ni Ana,
mga butang, way kalabutan sa imo pagkadto sa langit. Mo na si Kristo Jesus dinhi nga ang katuran ng ngita ug naisunod sa kabubuton sa nagtuman ni katupan ni obey na sa kabubuton sa amahan nga nasa langit. Kay kani mga tawanan verse 22, nato adlaw manggod nga adlaw is kanang yugma na sila. Nya mura sila tubangan sa Ginoo kanang sa langit. Ginoo, nang nangyaw bebe sa mensahe evangelist mi oy. Grabe kami everyday sa COVID pa, naap, suroy dyan ni para sa imuhanan. Nanghiling-hiling may yawa, so powerful dyan na dyan Jesus Christ. Kaya may kapahingilin sa yawa kung ang Jesus ang kinabuhi. Sa ito pa, born again ko, Lord. Sa imuhanan, hindi mo may mga bilagro. And then Jesus said, paano ako kailangan niyo pahawa mo mga makasasala? Kaya parang ako, this is a very scary verse that you need to memorize really and really evaluate yourself. So, kung tapunan tawag yan punta ni Tuma sa kabubuton sa Diyos, o wala yan punta nangita sa kabubuton sa Diyos, kaya atong gusto, kabubuton may atong gusto, then you are really going to hell. But if you know every day, nagsubay ka sa kabubuton sa Diyos, because it's not the activities, it's not the ministry. Pamitarin ko nga, pasalam, kibaw ba mo pasalam sa pandemic? Na huwag ta ang hypocrisy pagkapagkaroon ingnon sa tanang mga tao, api ng mga born again. Kaya para ako ang pinakaluod, jud kaayo matanaw na hypocrisy ang declaim ng born again. Apan, wag yun siya ng born again. Diya sa Ginoo. Kaya kinabuhay, maragyan po niya, style magyapon, isulti, maghihapon, na yung mga desisyon, maragyan po, para iya. O para sa tawhanon ra sa mga tao na doon ako, nagakta ko kabubuton, kinsang nisla, pamilya nisla, whatever. Kani akong tagaan o pabor. But never did ko muhatag o pabor sa Ginoo. Labi na akong lisod, ang iyang pabuhat ni man ako, Lord. Diba? Lisod kayo, Lord. Uy, tao, magugoy. Kailangan na sa kong iyon, ani, iyon, anak. Ang rason dito ta. Yung may ganito, kasabot mong ka, Lord. Kasabot ang Ginoo nga wala mo siya higumaan. Kasabot ang Ginoo nga dili siya number one sa inyong kinabuhi. Kaya not even a single sa iyang command, imong gituman. Mupili na ka, kani Lord, pili na nako, kani Lord, pili na nako, kani uban na Lord, lisod lagi na Lord, ay tao ra mamugko. Tao ka nga walay Diyos, mangwa kay kahadlok, uwa dyan kay pagrespeto diha kaniya. So nga, si Kristo Jesus, iyang nasayod siya, na ang iyang nagkari siya og divine way, Diyos nun nga nagahom, o Diyos nun nga kusog, o ganang authority, nga ang iyang pagsulti, equivalent sa authority da sa balaod. In equal plane sila. Manang pag-ingon niya sa Matthew 5:18, hindi ko siya timan samtang na pang langit, o ang yuta, bahin, bisan ang labing gamay nga kudlit, o ang labing yuta nga bahin sa balaod, dili kayo mahanap, hangtod matuman ang tanan. So kato lang upat kabuk mga butang, or how many was that? Retaliation, anger, divorce, kato lang atong gitanaw ganina. We know. Kibaw ka mawa ko na uminto aning dapita. Nay magsala mo pa, suko sa dayon ka. Kung napiksan ka gamay para imo, blatibudyo ng imo. You know, we are really people na ganahan din mong baos. Ang gumawa din sa atong kasing-kasing. Bisan sa gamay pagpaubos, wa gayon. Kay taas kay atong kagalingon, mapira kay gamay, patay yun ang gawas na to. And we grow like a lion. For very small things, manang yung Ginoo. Bisan gamay ni nga balaod, example na to gani ang mga balaod. Bisan gamay ni anak, bisan kama ni anak, kung dili ni mo sundon, di ka ako. Kaya ang langit o yuta, wala pa manihanaw. So, sa ito pa, effective pa ang pulong sa Diyos until now. Namunta na sa ninyo. Nag-text pa ba mo? Sa mo tayo tawag na rason na din ako text na naman. Kung may tuloy, so tayo. Kubas na. Wala dyan kayo, kumay na dyan kayo. Bisag piso pa na imong nadawat. Bisag piso pa na. Narilag ka sa 10% lang, pagdali man may taon ako kay Brad sa kay Kumano.
Sa piso nimo, asa man ang 10 centavos anak ibalik mo sa Ginoo. O sa imong paghatag balik sa Ginoo, kibaw kag asa ipabalik sa Ginoo? Asa ihatag? O nabot-bot sa diabo ko. Di tithes man ko, pero kisa may nagsulti nimo nga nani mo iputayan yung tithes. Kisa may nagsulti nimo ihatag mo para dinha maunay mauna. Kisa may nagsulti nimo. You need to hear God. We need to hear God even more this pandemic time. People of God, I really ask of you. Kung paranin mo, nagwa-duwa ka sa mong pagkakristuhan, nung magtinuod na yung kakaroon. O kung iwan mong everyday is a lovely time to read the Bible, it's a good time to pray. Not every day, you just wake up, you don't want to do anything. Mana man ta, mag-anak man ta, mga tao man ta, mag-tsubibo. Kung sa imong kusog, di ka mabuhat niya na. Pero kung mamay ka sa Ginoo, mubuhat ka na kay protocol na di ka maigo sa kamatayon, maagto kag imperno. Ngayon mo yung gibuhat nga, Lord, bisag ko ganang mubasa, ibasa jud ko, bisag ko ganahan mo minsan jud ko, bisag ko ganang mo ampo jud ko, so generic na to, general kay to, Lord. Nihimo jud ko sa drill, nihimo jud ko sa routine. Kung ikaw jud ko sa imong pulong. Kaya kanang mga tao karon, kung makaingon ta sa una nga nichabo ang mga tao sa kagutom, mas karon dili lang sa Pilipinas na hasta ang rich countries are crying for food, for money. If money means food, di lagi money means food, yuta means food. Meron si yuta. Pero para ako, the main food is God and His Word. Mao ang pinakapagkaon nga itong kinahanglan. Kaya kung buhi ang imong kalab, then buhi ang imong lawas. Pero gipatay ang guna to atong kalab pinagi sa dipag follow ni Jesus Christ. Mao na ang problema niya. Mao nang ibalik pag yun mas sa Ginoo sa Matthew 24:35. Matapos ang langit o kayuta pa ng ako mga pulong magpabiling gayud sa kanunay. Yan, ibalik ni Jesus Christ, o yan, ang usa ka reason ni nga just Jesus Christ, kay doon na siya pinasahi nga relasyon with God the Father. Kadundo mo nga dito sa temple na pabilin siya when he was 12 years old, i-dedicate siya na to. Kaya tayo mga Hudyo, mga bata, at the age of 12, dapat mature na ka, tugluan na, mas maso na may tungkol sa Ginoo, nagpabilin siya. Sa diha nakitaan siya manginikana si Maria o si Jose, ningon siya sa yang tubag. Ano nangita pa man mo ka na? Wala ba ka mo masayod na kinahanglan? Anhi galit ako sa balay sa akong amahan. At the age of 12, naghimo o klaro nga example si Jesus Christ. Nga ang bata dapat, even at the age of 12, the more na mo focus siya sa Ginoo. Yung kita, wala ang atong mga bata itong i-focusan mga luwaan, mga gadgets, mga kwarta here and there, bisag nasa balay, sige, lubungan dyan sa mga gadgets para malipay ang mga bata, isamo kayo, sige, instead of indoctrinating them and teaching them in the ways of the Lord, nga karon lisod ng panahon inyong mga kinabuhi, lisod na kayo, imbis tudluan sila ni anak, tudluan mo mag-igat-igat din sa internet, tudluan sa pag-make up, etc. Baligya ilang kawali mo. Tudluan mauna. You need to wake up. Ikaw kung naminaw ka inahan, amahan ka na unsam ka sa mga anak karon. Sige ka sultiduy, luway kayo ka, watay porta, wala ko itong baho mo na. Inyong gi-magnify ang sa kabutan na dili ikinahanglan ninyo karon, ang ikinahanglan sa kalibutan karon, ikaw nga naminaw karon is God, Jesus Christ. Ganyan higyod sa unod. Siya mismo nakibaw siya kung saan naway gaon, kung saan ang pobre kayo. Ang yan, ato dyan padakumayo ang atong ikinahanglan. Apan ang atong pinaka-kinahanglan kayo nga si Jesus, huwag yun atong tagay. O, importansya. Mana nga, ang sa pag-ingon niya nga, ang akong amahan, radical na. Kaya ipakita niya kung sa sila kasuod. Nya, mo na ang bisan siya paggamit ng word Abba, suko kay mga Hudyo niya, anak, kasi paggamit ng word Abba, yan ipakita nga anak siya o special siya o nasa sila relasyon. Now, number 3 nga itong makita nga si Jesus Christ is really God. Kay siya ang nag-self-designate. Siya nag-point siya kagalingon sa title, anak ko sa tao.
Ano man siya may mga anak ko sa Dios. Nako kay nang butang atong pwedeng tugion, pero iyang gigamit kani nga titles Messianic Son of Man in Daniel chapter 7. Nagisulti sa Daniel 7 nga mo, maoy mo himong hari sa tibuok kalibutan hangtod sa kahangturan. So sa iyang pag-claim niya na iyang i-claim, Ginoo ko, ako itong gi-prophesy, gitudlo ni Daniel, na anak sa tao akong basahon sa chapter 13 verse 14. May lain pag yun ako nakita diya sa akong pananawon. Nakita ko uban sa mga panganod sa langit, ang daw usa ka tao. Miduol siya sa pangamahan kaniya nga walay katapusan ug gipaila ngadto kaniya. O kaniya gihatag ang gahom ug ang himaya ug ang gingharian aron so sa katuyuan gihatag ang gahom himaya ug gingharian mag-alagad kaniya ang tanang katawhan. Walay pagkatapos sa iyang gahom kay dili man malumpag ang iyang gingharian. Every time you read the Bible, it's stated there, kung nag-ila ka sa Ginoo, silbi siya. Kung kinsa magyan pa na silbihan, kita, atong tiyan, atong kaugalingon, akong sa gusto sa akong mata, sa akong kamot, sa akong tiyan, everything about me, akong isilbihan. But what mo gamita, ang tanan nga naman mo to serve God. In one way, pagbuwat, kung sa pamaagi, pasilbihan ka sa Ginoo. Kaya mismo sa mga routines, sa protocols of being a Christian, huwag mga ibuhata. Diyan sa mga pagsalbi. Wala mga isuna, mudasig dyan ko mga isuna. Huwag akakabasa sa Biblia, may God deal with you. And never say, I'm a Christian, huwag ikapabasa sa Biblia from Genesis to Revelation. Huwag ka nituman ng mga butang na do not play, kaya mas grabing hampak sa Ginoo niya mo. We are in a time na ang Ginoo ni San, grabe kay signal, hapit na ko moabot. Hoy, pagtarong mo niya, hapit na ko moabot. He's shouting from heaven, we're not listening. Kaya ito yung paminaw, ang akong kakuwang, kuwang ko sa kuwang, kuwang ko sa laag. Kuwang na ko sa kanang grupo-grupo, mingaw na kaayo. May uban ganin na nga anak, kay wala na magbuhat sa ilang gusto mabuhat. Kaya napugos naman ang puyo sa balay, labi na kung tiguang sila. Kaya the more na tiguang ka, unya, manghilawason yapon ka, etc. So magagwanta ki kamay, o adik kay ka, whatever. Magsunan, it's time. So mga nga, ang kining nga title divine, o Diyos na nga otoridad, nag-establish ni Jesus Christ sa pag-declare niya, nga siya anak sa tao, it's very powerful. Kung labaw na sa tanan sa dihangit, ni-declare siya, makapasaylo siya sa lahat. Kung siya ang Diyos sa Sabath, sa adlaw ito pagpahulay. At makita na sa Mark 2 verse 10 o sa Mark 27 verse 10 lingon. Karon, lingon siya sa mga kuanin ha, mga alipores din na sige gukon niya. Ipailan ko kaninyo, ang anak sa tao adunay gahom. Mao man ay tao sa gabulan. Ang anak sa tao adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylo sala. Busa mingon siya sa paraltiko, bangon, dada ang imong higaan o pauli sa inyo. So ko ang mga Parisiyo, mga relihiyoso kay bisan ang pagtiklop sa banig dili pwede. Nalipay sila, di sila malipay nga ang tao, pila na katuig nga, di tao makalakaw na karon. Tungod lang, ila yung ikot-ikote nga, nga naman hanggang dito sa Sabado, pwede may kauma na unta to, kaya magpilok mangod siya sa kuan, nilapas siya sa balaod. Ilang balaod, dili balaod sa Diyos. Diba nakita mo, kuti kaya sa gagmay mga butang, kung katong sa importante nga butang sa Diyos, wata mo kuti. So sa gagmay butang, kuti-kutihan kaya ta, hey, wake up church! Focus where you should focus. Ihatag ang tanan where you should give. To God. Kaya kung ihatag mo yung tanan sa Ginoo, buhi ka. Kung ihatag mo yung tanan sa Ginoo, patay ka. Muna lang yung sa siya hinga sa Bible City, niya mo si Jesus, ang adlaw ipapahulay, gibuhat alang sa tao, parang tao pahuway. Apan wala buhata ang tao alang sa adlaw ipapahulay. Gibuhat ang tao parang ni Kristo Jesus. Para musunod ta niya o mahimaya siya. Kung sa pagpataas na to siya ngalan, masikat siya, masikat sa dangamahan na nagpadalangan niya.
Muna, ningon ng Ginoo, dili gibuhat ang tao para sa adlaw ni papahulay. Musa, 28, anak sa tao, maoy magbuot sa angay buhaton bisan sa adlaw ipagpahulay. So sa ito pa, in short, doon na siya ownership ni mo, siya nakatag-iyan ni mo, siya magbuot, mag-unsa parang adlaw. But do we wake up asking God, what do you want me to do for today? Lord, ako nang ginong protocols ni kuan ako, nibasa na ko, niawit na ko, niampo na ko, niamugo ko sa akong everyday nga ako ang ibuhaton ng Lord. Pero kung nakakay, ipabuhat na ko nun, I will listen. Kung inaana ta, ang kinupin mo musulti, bisag ng ampo ka, bisag ng laba ka, whatever you're doing, musulti. Ano nabot man taong duha ka session na ni Domingo, it's because God was speaking. I-confirm ninyo na yes, nindot siya nga atong tagaan siya o morning o afternoon nga session ta. So, gawa sa ikaupat na butang na ato makita nga Diyos is Jesus Christ, kaya ang iyang identity, kinsa siya, iyang gitagaan og kabugaton. Kaya sa liyan siya sa kalibutan, nagsige siya hisgot o nagtudlo siya may tungod sa gingharian sa usa ka Dios. Then, iyang gipaklaro nga siya ni ang hari niya ang gingharian. So, meaning, nagtudlo man siya gingharian sa Dios, niya siya man ang hari, meaning, kinsa man siya? Diyos siya. Amen? Okay, may muday siya. Hari ang gingharian niya gitudlo kung dili siya Diyos. So makita na daghan kay siya og mga topics nga iyang gitudlo, pero ang central niya, sentro sa iyang pagtudlo gyud maitungod sa iyang kaugalingon. Mao na nga question niya sa mga disipulo. Kinsa man paminaw ninyo ako? Mao ni ang ultimate nga question sa ministry ni Jesus Christ. Napangutan na inyong kaugalingon, kinsa man gyud si Jesus Christ sa inyong kinabuhi? Ginoo pa gyud siya dahil ipakita sa imong paglakaw everyday, siya ang Ginoo, siya ang magbuot. Siya ang masunod. Siya ang pangutanon. Siya ang dunay last say sa imong mga lakaw sa imong desisyon. Dili ikaw. Mabitaw mo encourage kita ko ninyo mga igsunan ba? I've been emphasizing we are a family. But you never make a decision nga inyong family, di ba? Kung family ko, part ko sa family, nako desisyon, ako yun ay sultin ninyo, no? Una kay kung final sa akong desisyon, check up ko na kung ninyo sa akong akong desisyon. Kaya even as a pastor, I go to the core, I go to the people that I trust, who loves me, who loves God most of all, and who loves me. Nga musulti ko, mo ni ang kami na ako ipadayag sa Ginoo, iampo ko nun ninyo sa akto ba dili ba? I even give that to submit myself to you. Ano yung tama mo submit sa Ginoo? Di mo submit sa body o sa iyo, pastor? Maghimo na yung mga desisyon na mauna. Information na lang inyo. What yung manangayo o counsel. Stop doing it. Because you are showing you are not part of the family of God. Okay, you are only part when we come. That's why I like the pandemic. I love the pandemic because this God's way. I don't like. Di ba babasa natin sa Buka Bisaya o naman sa Buka Bisaya na kanang inyong ipangbuhat, inyong papatay, mga manap, yung gihala din ha, kanang minong kapoy. Can you come with me to, with all yung mga presentations and etc. Pero wa jud ko ninyo tahura, wa ko ninyo bumaa. Magbuhat ra gyud gapon sa inyong gusto. Pakitang tao lang ang inyong gibuhat. And second to the last is, Jesus really God mo receive siya worship. Nakita na to din sa mga pipilang ng mga butang. Matthew 14:33. Na sa tihang, naglakaw sila, sakay sa bangka, nisdiskay sa umuban nila, niya abilang ghost. Niya human, si Pedro ni Trayo, talakta ko Ginoo kung ikaw na. Naglakaw siya, pakita niya, nigulyada na sa hangin na po, tanaw siya sa hangin, nagbaw niya tumayo, naunlod siya. Pero pagsakay ni Jesus Christ, ningon sila, ikaw gayon ang anak sa Diyos. Misimba sila, gidawat ni Jesus Christ. So, misimba lang kasi Ginoo kung nanay problema. O lagi sa kabutang, sa imong pamilya, kinsa man dyo'y nakasakay, kinsa man dyo'y
leader din ha. Ikaw o ang Ginoo. Make God the leader of your family. Siya tag-iya ng tanan nga natin. Nag-meet siya sa mga kababayan ni try to meet niya o tanaw niya ngadto kay namatay lagi ko nga siya ngadto kung pag-ato lang ngadto nabanhaw man dahil sa mga minatay nakita nila to ang mga sa angels nga ningon ay bato ato mga tinunan ina sila nga natuman ang iyang gingon ng banhaw kay siya o nanagan sila ang pagbalitas ng tinunan. Verse 9, kunya sa kalin, misugat sa Jesus kanila umingon, ang kalinaw magubahan kaninyo. Bidoon sila kaniya umikap sa iyong mga tiil, misimba kaniya, gidawat ni Jesus Christ. Sa mga katungbutan ngayon di ayos, John chapter 9, kung kisa ba ito nag-ayon mo, okay ba, basta ingon siya nga maayon ko, pag ingon niya nga maayon ko, abli na mata, namata naman ko, nagkita sa usap ni Jesus Christ, nanguta na siya nga, ito ba yung ka sa nag-ayon din mo, nga mauto ang Ginoo. Basta may kisultin niya, chapter 9 verse 38. Ang blind man din siya, Ginoo nito ako, umisimba siya ni Jesus Christ. No, kibaw, yung tama, atong panahon na lisod kay pagsimba sa katawa, kibaw ka, masun, kapitpiro. Pero kibaw siya na Ginoo ni kay how could he just heal my eyes. Si Thomas nga madudahon kaayo nga ipakita prueba ni Jesus Christ nga ni-appear good siya. Unsa may gisulti niya ni Jesus Christ, my Lord and my God. Isimba siya. Kung dili pa Diyos si Jesus Christ, hindi dawato na. Kay si Paul o si Barnabas, bisan pa sa daghang milagro ang ilang nabuhat, sa dihang ni try og simba makatawhan nila, wa nila dawata. Bisag ang mga anghel, makita na mo sa book of Revelation, kung anghel ni siya, nabili anghel ng Ginoo, musimba gani si Janus, baro dili ko Ginoo. Pero na siya, isuti ni about anghel, musimba gani si John Dawaton, na naman, kay because he is God. So magisunan, ang magkataw, ang ikaw nung nato din Ginoo is Jesus Christ, kaya naman, iyang gi-equate, no? Gi-equal siya sa Amahan. Kay ang mga Jewish leaders, sige man niya o kasuko, kay sige, kay nagpasipala siya, nagblasphemy siya. Manang nitubag si Jesus Christ nila sa usa katay nga nagsugyahanay sila, chapter 5 verse 17 to 18. Nga mitubag si Jesus kanila, ang akong amahan nagbuhat hangtod karon busa ako nagbuhat usab. Tungod niini misamot Ginoo ang tinguha sa makadaguan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Kini dili lamang tungod kay lapas ng balawod sa adlang ipagpahulay kung dili ingon pagayon siya nga ang Dios iyang amahan ug sa ingon niini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. So, deklaro ni Gyuning maayo ni Jesus Christ nga unsa nga Ginoo siya kay ang sagrado nga ngalan nga Yahweh nga gihisgutan sa Exodus chapter 3 verse 14 nga ningon siya ni Moses ingna sila kisa may ino na kumato ko sa hari sa Egypt nga kisa ipadala na ko sa gingon ni Jesus Christ ingna siya ipadala ka na ako napadala nimo yang gigamit ni si John chapter 8 sa dihang again ang mga reliyoso mga katawhan iput down din siya hindi siya Ginoo mga isulti siya din wala ko translate sa Cebuano pero akong isulti din verse 58, ningon siya, I tell you the truth, Jesus answered. So wala pa si Abraham, ako na. Wala pa na to sa Abraham, ako na. Tungod nini nga statement, ganahan sila mo, punit ang bato, labayan na sa siya, pero wag din siya mamatay kaya pangan panahon ni Jesus Christ. Iyan ang ibalik ang claim niya, inanaga meeting chapter 10, verse 30. Naningon siya, ako ang akong amahan, iklaro na yun niya, usara. Ako o akong amahan, John chapter 10 verse 30, please memorize and all these verses right now. If you want to stand firm sa imong faith, i-refresh mo imong kaugalingon kinsa ang Ginoo nga imong gisilbihan pangupyahain taon ni inikapos na to balik ani. Because you need that in your Bible and wherever you are. Kung doon na may istorya nimong totoo magkanana. You need to know kinsa imong gituhuan. Again, sa gibuhat niya, ang mga Hudiyo, pagbato, labayan natin siya, ningon siya, except, ang imong anak ng punta nakakita. Imong anak na nagigilid-gid, nagbiyawaan akong giayo. Ang imong bana, napatay akong gibuhi. Ang imong daghan siya, di ba? Kakalimang tunganan, naka-experience yung meron ko sa Ginoo siya. Asa man ani milagruha, nga inyong mangkong, patuon. Pansyon, asa man ko na sa inyo, asa man ko nagpasipala sa mahan.
nga ang iyang paghimo mga milagro were signs and proof. Prueba gyud nga Dios siya. Limang ka at his disposal. Kanang tao ka nga naghimo-himo milagro every meeting, every Sunday. Lagi ka Ginoo mga gimik-gimik na. Kay why gift of healing nga naani mo every day nga maglakaw-lakaw ba na yaw si sugat ko din ang isay timpang-timpang na kaya ako maayo kasi ngalan ni Kristo Jesus kinsa pa ba na gabit ko maayo kasi ngalan ni Jesus and all of these things mahimo na mahita mo dayon. Only God has the power and authority to heal anybody, anytime, any day. Nasya, asa na rin butanga nga inyong kumpatsyon. So di man anak, si ingrato. Ingrato yun guys. Nadili anak, ni pasipala ka sa ngalan sa amahan. Ibig unta silang mutuo nga siya gikan sa amahan, ilang batuon, bisang paslang nakadawat sila o mga maayong butang gikan sa Diyos. Di pa, ginani mata? Gamay kayong problema, gamay kayong mga sulti, gamay kayong itsitar, giban ako na tumayo. Kalimot na ta, kinsa ang Ginoo. Nga hatag na ito kinabuhi, ni hatag ni mo puso. Ni hatag ni mo may mauna na pa kaniyabang bisa ng pandemic. Bisa kami mga tubang ultra all the time. Labi ang babay kayong balay. So ang mga katawhan, magisunan, even the high priest, nangutana kaniya kay wala gusto kasabot sa Mark 14:61-64. Nangutana sila, ikaw ba Mesiyas na anak sa dalangin nga Diyos? Si Jesus nitubag, ako. O makita mo niya ninyo ang anak sa tao nga magtingkod sa tuong sa magagawang nga Diyos umabot uban sa mga panganod sa langit. O gigisip Pangulong pare ang iyang kaulingong testimonyon, hala wala atay makita pa kinanglan prueba o mga saksi bato ka niya, klaro kay siya nagpasibala sa Diyos. Sabi niya hukom. Ang gamay ilang ipadako, dako kay ang prueba gikan sa Diyos siya. Even right now, God is still preserving you and your family. Why na masakot? Which I am so grateful of, and my prayer, Lord, if you take me home, please. Mas kung sa una ni pray ko ni mo niini nga normal pa kay mga panahon, samot na jud karon dili normal. Kung mayroon na ka, ay gibatasan na ako every night. Lord, if this is the time that I will go home, akong itugyan mo akong espiritu. Pero kung makamatap ako, salamat Lord, o i-order na sa akong mga lakaw nga makabuhan na sa imong gusto. Bisa pa ko sa imong lawas, kaapoy kayo, di kaganahan. Kailangan dyan na. Amen? Amen? Ang pumunta, hindi everyday. All for the Lord. All for the Lord. Bisa pag ampunin mo din na, Lord, kapoy ka ang puro rin. Kanang, tunahan ko rin, Lord. Ikaw bisan ko ni mo, nga, wad yung lamiyak po. Pero cocktail lang po. Wala mo din, ganang, papauraray lang mo ni mo, Lord. Salik-salik lang mo ni mo, dihalo niya, tukwa lang talod ha. And that's what God wants. It's not nga na kay kabatag, apoy mo. Di ba? Kakapoy alang matag ko kayo mo. You just enjoy one another. God wants to enjoy you. Enjoy one another, just be there, close by. Ibig sa pag-isa ko nga nag-holding hands, galikod lang mo din ha, nagbasahay lang mo, nagbasa lang ka, gasmal-smal lang mo, coffee-coffee lang mo. Di ba, mo na? And that's what God wants, nga sincere ka nga makikita niya every time na mo, ablipay mong mata. Ngayon mo kasing-kasing is drawn. Nagtuniya di kayo, kabutan mo. Sana sa'yo nasa isod sa itong akong ikaw sa FB o sa puan. Siktan ako sa cellphone. Tapos tingnan, mga katawhan sa Diyos. Labay na yung cellphone eh. I-keep in yung Bible. Okay, even coming, even reading the Bible, cellphone. Yan, speak ang ginunin mo. Sa mga pag-underline mo din ha. Makita na ni mo, 2018, 2001, pero sulti din mo ng buhanin na hanggang karoon, nag-work pa ka sa akong kasing-kasing ang dapita. Pamilya mo, siya yung sulti ginunin. Kalos
Yan na ba'y dagan, na ba'y uminto sa imong kinabuhi kay 2020 na 2001 ang Ginoo ni sulti nimo, ang Ginoo ningon ang Ginoo nako. Rejoice always. Pray continually. Do not fret. 2 Peter. Patagbasan ng may mo, Lord. 2001, grabe jud kay ito nga. Daghan jud kay ka na ko gisulti kay kibaw sa mga maabot na ko nga mga challenges sa akong kinabuhi. So, ginaan ko ginawa, ay lang kasuko, ay lang, na ba yung ipangbuhat nila. Kalma lang. Rejoice. Kalipay lang, hindi ko ganang mag-ukot ka sa puton ka. I want to see your smile, my child, every day. So, luko lang ka daw yung kanselo pa kasi mga Lord, I love you, Lord. Do you think God will not smile on that short prayer? Naningon ng kag, I love you, Lord. Basta kita lang Jud Lord ha, kita Jud Lord. Have you expressed deeply your love for God? When was the last time I told you I love you? When was the last time I showed you, Lord, I cared through your people and through your sheep? When was the last time, Lord, I cared? We need to remind ourselves, and God is always there ready to remind us. Implication in is this. Sorry, over time, Kiko. Because Jesus is God, these things are true. God can be known definitely and personally in Christ. Redemption is possible and has been accomplished in Christ. In Christ, we are ascended and enthroned with a sympathetic Christ high priest na mo feel sa atong gi-feel. Mo na ang worship sa Ginoo importante kaayo. Napakoy daghang ako na lang isulti na makaibaw jud ka nga Ginoo gyud kinsa ang Ginoo sa personalidad o sa pagkatao ni Kristo Jesus. John 1:18 and John 49. Ako lang hatag ni din ako isulti. Nga ang redemption posible lang gyud gi-accomplish lang na ni Kristo Jesus. 1 Timoteo 2:5. Nga si Kristo yun ang nabanhaw o mikaya nga sa langit kung naglingkod na karon sa tuong among samahan nga dunay simpatiya ka nato isip labaw nga pare man ang ginakainalagpare kay gamahanan man siya nga muhimama sa atong needs. Hebrew 4:15. Okay? Mo na nga ang worship o obedience sa ni Kristo malayoy dapat natong pagkabuhaton nga di nimo i-miss o necessary kaayo na. Sa mga importante na ang mukhaon di ka bahala ka usara sa alam yung mukhaon di ka. Inana ang atong pagsimba o pag-obey ni Jesus Christ. So Jesus Christ is God. Ni-change siya sa mga lives sa kinabuhi 2,000 years ago sa mga apostles. Hangtod karon nagsige siya change sa mga kinabuhi. Kung ikaw ang tao na iyang i-change o maayo, ang panaunda ang kausaban, hina niya kagkamang sa mungdahan na kinabuhi, mingon yung kuhunong, balik sa Ginoo. Kay hapit na siya mabalik. Ug ina ang uban kung sa gibuhat sa Ginoo, diha ka naman. Kaya mismo ang Biblia, ang gamahanan nga pulong sa Diyos, nga gitry og patay, abolish, wagtang, i-eradicate, what yun ni nahitabo. Maurag ni ang libro, kanya adto hangtod karon buhi pa because it's the Word of God. Satan likes to destroy that. In closing, mingon ko nimo, muli unta ka karon nga magunahuna jud ka. Mo-evaluate jud ka. What have I done for God? Naminaw ba jud ko sa iyang kabubuton? O nisusi ba jud ko sa iyang kabubuton? Karon wa galintaan na karon. Pero mudasi ko ninyong pagsusiha jud ang kabubuton sa Dios. Kamuhay mga trabaho, take a 1 day off, 2 days off, and just seek the Lord. Tawag na Ginoo. Kung sa imo angay na buhaton, Lord. Kaya kung ang time naman na lang, mutana ko ninyo, kamo nag-bisina kung mga nagnegosyo, kamo busy kasi yung pamilya o ban pa. Unsay inyo, kiba ka mamatay ka next week. Bisina pa ka? Magnegosyo pa ka? May mga kasi mong pamilya na diyan na, oy, mamata pa ka kay ito kang luto, maglabag, etc. May mga pamilya, oy, kamo ka ng wadjud ko, hapit ako mamatay, wag kayo may pakialam na ako, bubreakset ko. Will you not fall and seek the Lord and seek Him really intently? Padagan niya po tagrason na ang Ginoo wag apil sa atong listahan.
Karon ang listahan sa inyong palito, talipaan, paranikuan, pero ginawa, kaya please listahan. Ayun lang siya mong kabuon kung kamo sa langit, nga ginawa, sorry kayo makasalistahan sa libro sa kinabuhi. So manang siguro doon at maging suunan, o follow ta sa Ginoo, makinusulta sa atong mga sala. Because God is a living God, buhi siya. Wa siya magkumidya, wa siya magbinuman. Let's all stand and pray. Father, you are an amazing God, Lord, that will express us, Lord, sa imong kasing-kasing. And I cannot even discern that. Hantong yanan ako sa tubangan, naghimo ko imong bakbak para imong mga pulong magigwa. Salamat, Lord, di ko amayan, na may mga mensahero nimo. So here I am, O Lord, I feel your heart. I see, O God, that you really want each and every one to prioritize you, to make you number one. Kung napakyas man for the many days of this year to 2020, hapit na nimo tapos, that all of us, akpil ko na Ginoo Diyos. Kaya asa man ko ipakyas for you. Himo ang prioridad yung kanang every day sa aming kinabuhi. Whatever we do, when it's related to you, kinahanglan tagaan mo importansya pagbubato niya. So Father, I just commit, Lord, these people, your people, and myself. Gamay na may Ginoo Diyos, but I know na bisan sa among kagamay na kandila, usahay pang ramuaw pa o Ginoo Diyos. Kung imo himong steady ang among kinabuhi nga among light mo siga kayo, Lord, we can make a huge difference sa mga kinabuhi sa mga katawhan talipod namin. And that's our prayer, na doon namin makakita sa among kalahi o makonvince sila na ang Ginoo nga among gisilbihan buhi o mubalik sa mabot ng mga adlaw at doon namin. So Father God, thank you for your Son. Thank you for our salvation. Thank you nga imo may pasabton sa kanunay o remindan sa kanunay, Lord. God Almighty, we just bow down before you and worship you and help us to obey you all the time. Nang kusunod ni kusubay ni sa mong kabubuton every day until you come or kami nimo dabang kuwaon. Salamat, Lord. Maranatha, O God. Please come, Lord. Maghibaw ko 2021 will be even a greater difficulty kung matestingan yung mayo ang among mga pagtuo. So, Ginoo, sa inyong gamay ng panahon, huwag tayo mga wagtang, kundi mas daghan pa silang magkapi sa kamihan sa mga alam. In Jesus' name we pray. Amen. Magsunan, nag-hope ko, maminaw mo, pagbalik next week, sa lain ng mensahe sa Ginoo, makisguta kayo sa iyang pagkatao, para sa iyong sigpaminaw, ma-healthy ka spiritually. Okay? Kung invite kayo mga friends o family sa pagpaminaw, i-share ba ni nato kanila? Mao na nga ato sa FB page, Door of Hope, The Door of Hope Cebu. Niya i-share ang mga mensahe sa Ginoo ngadto. Ug I want to thank again the Lord. Thank you, God, for the people na muhatag silang panahon to help, Lord, to make this word of yours available sa daghang mga katawhan. Sa uban paamahan nga nihatag silang panahon, Lord, ni-participate sila sa imong mga gibuhaton diha sa iglesia. Salamat. We give you praise and glory, Lord. Amen. So grace and peace be to you of Christ Jesus be yours. Amen. See you next Sunday. God bless you.